Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga bikbik, hingkod ang pangidaron. Suki ko ninyo tigpaminawan diri sa Cordova, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa napalit nga yuta sa akong papa diri sa Cordova, diin kami nagbahay karon. Kini man kung bagong kasikbit namo, nangangkon man nga abot pa diri sa among yuta ang sukod sa yuta nga iyang napalit. Aron niya sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, manday ni sa smapa o mama. Huwag man tao din isbay. Asa manday sila naglakaw? Ay, hindi lang sagi ko maglungag, uy. Siguro unon na ako kung muuli ba sila kay basin nag-date tong duha. Ug niya, tuwas gawas mangaon. Na, dagana sa dunyang bahaw. Ay, ako sang teksan si mama. O, tawagan na lang na ako, eh. Aw, sila na siguro ni ay. Ek, ikaw ba ning nauli na? O, ma, kadiyot ha. Ma, padin, di ay mo. Nabali na ni Nestor. Kita na magipangutana sa atong anak kung diin tagikan. Dito mi sa ilang tiyo ni Morode, oy. Kaya may ambit mi sa iyang yuta. Ha? Niambit og yuta? Oh. Unsa yuta apa? Kinis-nis to, no? Imbis isurpresa ni natos mga bata, nitug-an ninong bikbik. Ha? Kaya nga di ay ma. Ayos tos papa ni mo. Nihangyo ming tiyo Rode ni mo siyang yuta para atong bayan. May gani kay nisugod tiyo ni mo. O gipaambit ta og 159 square meters. Aw, happy na ako og unsa gipaambit nga yuta. Naglibog pud ko kay nagtuo kong sinako. Ay kana dang yuta para tanom ba. Sinako ba oroy kamo mga bata noon ron no. Di nagyon makasabot sa mga pinulungan nga gigamit kani adto. Ha, laglumsad kaayo oy. Aw, sa labton nun kay iba. Ay sige, sultihan na lang taka. Ay, nasugdan ka naman yun og sulting papa nimo. Pohon ba? Adto niya ta magbahay dito. Ha? Dili na ta mangabang ma? Pohon gani. Kung makabahay na unya ta. Yes! May kaugalingon na unya mimbay. Salamat, Lord! Mahapit na gyud mahuman ang atong bay. Unak, bahalag kamay ko basta kay ato. Di na ta mangabang. Ug sa sunod semana, basta masirado na ning atong bay, mamalhi na unya ta dinhi. Ay. Butasag panghakot sa itong mga butang ma. Pero at least, nakabalhin na gyud ta. Mao. Oh, kitsa mo cellphone nagring ma. Kang paparon nimo eh. Aw. Hello.
Ha? Usi namatay. Oh, Ginoo ko. Kinsay namatay nisto? Si Rudy ko, no? Patay na. Hala. hala, unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Nakalitan mi sa balita nga wa na si Tio Rudy. Ang gipalitan nila mama ug papa sa yuta. Hangtod nga sunod nga namatay na sad ang iyang asawa, ingon man si papa. Lisod dawaton kay ingon og nagsunod ra gyud sila. Og sama ra nga gipahiluna ra gyud ming papa nga makabahi og yuta. Unya, ma, law magud atong panghupaw nimo. Naluoy lang ko sa imong amahan nga nakuna-una. Imbis nga may bayog yuta na ta, nawa na po hinuon siya. Mao gani. Murag gipahiluna ra gyud taniya dinhi nga makabahi og yuta. Unya, gibiyaan na dayon ta. Tigasan na sa inyong amahan. Mamiya man ka buhi ba? Ma, hinahinayan na nato og dawat nga wa na kit si papa. Total kitang tanan padungon dito. Mga matay raman tang tanan. Naguna lang to si papa. May pagnakod ako. Diyan ako sakitan ng samayin. Ay, kung magsulti anak, good. Tanan na. Sweldo man ako. Ato ta mga sa gawas. Nyaman sa man. Okay ra ka. Nalingaw ka sa atong pagpangaan sa gawas. Nalingaw ka, Diyot. Karong nauli na ta din hisbay. Nahinumdum na sa kong papa ninyo. Ay. Mulahos. Oh, Ayo. Uy, kinsa ron ma? Ayo. murag kailamang ko arong tingo ka. Ang ato marong silingan din, Nagkatangatang nyo ko nga moabot mo. Kay, din mo yung mga tao nga ni ani din sa inyo, ngita ninyo. Ha? Kinsa man kuno sila? Silam ko no ang nakapalit sa nahibiling yuta sa imong uyuan nga sobra ng inyong napalit. Unsa? Uy, unya, unsa man kuno ilang tuyo na mo, Timyong? Ay, nangita to ninyo. Pero, nakadungog ko og nagsukod-sukod sila dapit din ni sa inyo kay niabot ko no din ang sukod sa ilang napalit. Ha? Unsa? Dini sa among yuta, noy? Oh, mao man ako nadungog. Napalit ko no ni nila. Dihang buhi pa ang tagya. Silang magtiayon ang ilang gipalitan. Naam sila'y dead of sale nga da. Pero mobalik naman ko na to sila. Sila na lang unyay mo pasabot ninyong maayo. Ingon man to nga mobalik sa ugma. Kami tong binigapon sa inyo, ma'am. Kaya sa pag naabot ba din sa inyong tukaran ng sukod sa yuta nga among napalit? Kanusa man ninyo napalit ang yuta sa akong uyuan, sir? O kinsa man inyong gipalitan? Ang inyong uyuan sa buhi pa siya, si Rudy. Niyam gani siya pirma dali o pirma sa siyang asawa. Ha? Di man to magkamaong musuwat ang iyang asawa, sir. Tamla raman to. Basta kay ni pirma nila sa deed of sale. Di man noon mumtuon noon. Yung mo to, ipaabot ko sa korte kay ipadimulis na mo din Unsa? Gitinuod gyud nila ang ilang bahad. Gipadadaan nami og sumon gikan sa korte. Og wa nami may bao kun unsay among buhaton. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Nakapalit ang akong papa og yuta sa akong uyuan nga 159 square meters nga mo'y among gibayan karon. Naami mga papilis ini. Unsay kaligo ning among mga papilis? Kaduhang pangutana. Patay na nga akong uyuan o ang iyang asawa nga mo'y gipalitan ni papa aning yutaa. Patay na sad ang akong papa. Ang among problema, kay naamay nagpakita karon nga mo'y nakapalit sa yuta sa sobra sa among napalit og niabot man kuno sa amo ang bahin ang ilang sukod.
Unsay among buhaton? Ikatulong pangutana. Nakapirma ko no ang akong uyuan ug ang iyang asawa sa pagpalit nila sa yuta. Dili man gud mi motuo, kay wa man to sila mga grado. Ilabi na ang asawa kay magtamla o thumbmark raman lang to. Unsaon na mo pag ila nga legit ba ning ilang mga pirma? Kay mga patay na baya ni sila ug dugay na. Unya karon lang sila nagpakita og nagpaila nga nakapalit di sila sa yuta sa akong uyuan. Ikaw pa to katapusang pangutana. Gipadad-an na mi og sumon gikan sa korte. Nabalakan na baya gyud mi ini. Kay giingnan baya mi aning among kasikbit nga demolison kondominiya. Unsay among buhaton? Palihog tabangi og tambag gimi. Kini ang akong suliran, Bik-Bik. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto legal. Of course sa mga medical nga mga pangutana, my partner Dr. Rene Obra gihapon. Both of us at your service. Mga suking tigpaminaw busa ay naninyog dugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon inyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Ang importante kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana ug mga problema, no? Kumpletuhan lang gid ang mga detalye guys kay para nindot ang inyong dramang mapaminaw, klaro pod og sakto among mahatag nga tambag og tubag sa inyong mga pangutana. Dako na mong pasalamat sa mga nagpadala na sa ilahang mga suwat all over the world, ha? Dili la Luzon, Visayas, Mindanao nganuman kay mapaminaw man ta nila sa YouTube, mapaminaw pud ta nila sa ato ang Facebook account. So thankful kaayo mi sa inyong pagpaminaw nato, ron. So grateful kaayo ta dihang dapita, no? So mao na ni ang ato ang buhato, no? So padala lang sa inyong suwat, but of course always tune in, no? Every day Monday to Saturday. Taga Cordova, Cebu ang ato ang letter sender, tago na to sa pangalan nga si Bek-Bek Mayor Didoy, no? Og ang presidente nato sa League of Mayors, no, diri sa Cebu. Kumusta mong tanan din ha sa Cordova? Of course Kang Patrick Lagon, hello. And nisuwat ni siya si Bek-Bek kay naa siya'y pangutana kabahin sa yuta nga napalit sa iyahang papa nga nagbalay naman na sila diri karon sa Cordova ni sila na nagpalit og yuta, nakabalay na sila unya murag ang ilang tapad nga yuta nangangkon manggod ko, no? So mo ni iyahang unang pangutana kay naanay sumo, naanay mga bahads korte. So unang pangutana, nakapalit ko na iyang papa og yuta sa iyahang uyuan nga 159 square meters nga maoy ilahang gibalayan karon. Naa na sila'y mga papeles for titling. Unsa kalig-oning ilahang mga papeles? Actually, kung magtan-aw ko sa imuhang suwat nga gipadala, wa jud ko kakita, wa man gud ta kabaw. Pingon ka nga naamoy deed of sale. Unya naay pirma pod sa imuhang tiyo. Ang akong pangutana ani, titulado ba ni ang yuta or tax declaration ni ang yuta? Kay mo matter man gud na kay kung titled gyud, then klaro gyud pod, no, nga ang pagpanag-iya gyud pod sa yuta kay ni belong gyud pod sa imuhang tiyo. So lead niya naagid sakto pod ang deed of sale. Kay mo man yung mga dokumento guys nga gikinahanglanon nato para pag-check para mabalhin ang pagpanag-iya sa yuta from the buyer, from the seller to the buyer. Now kung tax declaration ni di man sad ko mag-ingon nga dili ka mo'y tag-iya pero mas lesser siya weight, pero kung naapod gyud angan then at least mo na ito mahimong basihan sa pagdetermine sa pagpanag-iya nato sa yuta, no? Unya pero kung wala pa kay tax deck pa ni unya imong pasabot papers for titling pa, wa ko'y nakita ang papilis, then you will really need, no, even if karon magkinahanglan masagyutag abogado kay murang na naman ka mo'y summons base sa ako ang nasabtan pod sa drama og sa suwat nimo. Kung mayong kagligon ba imuhang papeles, dili pa jud ko katubag ana Bek-Bek karon kay wa man jud ko kakita sa papers. Pero kung naakato ako ang gimension, I think you are in the right direction. Ikaduhang pangutana, patay na ang akong uyuan ug ang iyang asawa nga maoy gipalitan ni papa aning yutaa. Patay na sad akong papa. Ang among problema kay naa may nagpakita
karon nga maoy nakapalit sa yuta sa sobra sa among napalit ug niabot man sa amuang bahin ang ilahang sukod. Unsay among buhaton? Okay, this is actually a dispute sa boundary. Ang maayo ani inyong ipa-survey ang inyong yuta. Kay kung kumpleto lang yun na sa papilis ang inyong yuta sa pagpalit, no? Notaryado, pirmado, no? Klaro, nga hopefully bayad pud ang mga buhis, then ligon sa gyud, no? Ang makaingon pud ligon pud ang inyong pagpalit sa yuta. So pwede ra gyud na nato siya lihokon, no? So at least dihan dapita matrace ninyo ang ownership sa inyong property kung ligon ba, no? Pero kung pananglitan ang boundary man gyud nga dispute, ang survey gyud na, no? Tan-awon gyud nato kung sakto bang sukod ug samuhon, kinsay nakalapas ug unsay mga boundaries sa inyong yuta. Katulong pangutana, nakapirma kuno ang akong uyuan ug ang iyang asawa sa pagpalit nila sa yuta. Dili man mimotuo kay wala man to sila'y mga grado. Hilabi na ang iyang asawa kay magtamla or some mark man lang to. Unsaon man namo pag-ila nga legit ba ang ilang mga pirma? Kay mga patay naman sila ug dugay na unya, karon lang sila nagpakita nga og nagpaila nga nakapalit di sila sa yuta sa ang uyuan. Una sa tanan ang kanang mga tan-awag unsa ang dokumentong gipakita, pirma ba or dili. Unya notaryado man na dapat ang dokumento. I-check didto kung kay ang kaning pagnotaryo dapat baya nga ning personal appearance ta didto sa notaryo publiko sa abogado. So i-check kuno didto kung i-check kuno didto kung what do you call this? Naka personal appearance ba gyud, no? Kay ang notaryo publiko kung pananglitan gyud, I hope it's notarized. Mayon gyud nga nagpakita siya didto, nagstay siya didto. O ni pirma siya. And that legit ni. Kay or ipakita pod ang ubang mga dokumento nga tammark gyud, di gyud ni kibaw mo pirma, ma-dispute and you have to dispute the property. Pero during dapita I think kinahanglan gyud tag-abogado. Ikaupat, katapos ang pangutana gipadad-an nami og summons gikan sa korte. Nabala ka kaayo mi kay giingnan baya mi aning among kasigbit nga demolition kuno mini demolitionon kuno sila. Niya unsay ilahang buhaton? Korte namang gyud ni ako. Well, of course kinahanglan gyud ta nga mo kuha pod og abogado diring dapita para maprotektaran pod ang inyong katungod, no? Unya ako ana ipa-survey na lang gyud pod og klaro ninyo para mahibaw-an kung nakalapas ba gyud or sakto ba gyud ang sukod sa yuta. Unya ipasusi po dito ang pirma, mauna siya, no? Ipa-check lang yun nato pod og klaro. Okay? So, korte yun na, kaya lang yun mong abogado, labi na kung yuta na. And then I think you will also need, I'm very sure you will need a surveyor para maklaro og check ang meets and bounds kung nakalapas ba gyud or sakto ba ilahang claim or sakto ba gyud pud ang inyong yutog asa gyud dapita ang inyong 150 kapin na square meters nga napalit. Okay? Kuha abogado guys, no? Na may daghang abogado po din sa Cordova. 30 Marvin Pañares din has munisipyo. Muna pinakagwapong abogado din ha, my loves. Kumusta mo din ha? Basin matabangan po ninimo ning ato ang letter sender. Okay? Mga suking tigpaminaw hinaot untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.